Ang mga kapulisan nakita ning bata nga nagbaktas taon dito sa busy nga dalan sa Roma dong Irin, no? O nya gidala sa police station. Karon nangutana didto, no? Ingon ang bata nga 9 out of 10 man daw ang iyang grado sa uban nga mga subjects. Pero naalang gid siya isa ka subject nga medyo alanganin. 5 ra daw yung nga dawat out of 10. 5. 5 I day. think pasar man pud siguro ning 5 kay naman Grabe na gyud na pagkasanggot oy. 5. Latin. Arang lang Tatog City. Hinoon sab. Pero sa uban niya nga mga subjects dong Irin, pasar man pud siya. Pasar. Kanilang yung Latin na core subject niya, no? So, suko yang mama anak na usara ka subject ang murag medyo alanganin ang grado sa iyang anak day myself. Naglalis daw sila. Naglalis daw sila sa sakyanan. Lalis sila. So, imagine mo maglalis. Sige daw, ikaw, ano? Anak? Unsa man ni nak? Unsa man ni mo ni sa himo sa ibong bagya kinini ang obligasyon isip estudyante. Anong nilagpak bang kaaning Latin nga subject? Ang ubang subjects malagi, okay ra malagi. Explain sa ko abi. Ano pasar man kaaning uban nganong kining usa ba imong gihimo di ay? Nagpabaya ka? Mao na siya. Isa na lang unta ka subject, mo magyud nimo gitaro? Grabe pug ka. Sa naman na, una na mga paghago. Naman na, kalinyas mga ginikanan. Ano sa man ka ikaw lang sa amo ang grupos baga ginikanan, ikaw ray anak na nilagpak sa usa ka sa subject. Grabe po kang pagkaginikanan. Oy. Di ba day myself? Di ba na pwede ninyo paabton lang ninyo sa inyong balay dito mamuwag hato istorya? Grabe na gid siguro. Imagine mo init na gid siguro kayong diskusyon ba kay argumento kay yan akong gibiyaan ko diyang anak pero sangan manggod nga kitay inahan ay saktong panghuna-huna. Dako kayo gina-require sa ato og kana ang atong pagsabot. Kana day myself kay kitas balaod. Amo nagingon bagya ka sa mga duty bound gyud tang ginikanan. Yes. Liable gyud tang ginikanan sa mata sa balaod ay myself diha sa atong obligasyon sa atong mga anak. Correct. No? Nya isa pa ka point dong Irin. Sige day. Kung kita mga ginikanan nga grabe kay ta mo ka-set og expectations sa atong mga anak, what if dili gid ay siya maayo ana nga course Day. or kana nga subject? Daghan ra ba kaayo mga nangitabo na day no? Daghan kayo mga gyud. bata na pressure ana day.